Pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong adlaw, mga kaigsuonan ko. Ania na pod kita sa atong programang Sliced Bread. Enero 5, 2024, adlaw nga Biyernes, Friday of Christmas time. Ug ang atong ebanghelyo gikan sa basahon Juan kapitulo 1 bersikulo 23 ngadto sa 51. Nag-asoy kini kang Hesus, Filipe ug Nathaniel. Si Filipe miingon kang Nathaniel, "Nakita namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Hesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret." O si Hesus usab nagkanayon, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud anon." Gapunting kini kang Nathaniel. Samtang si Nathaniel nagkanayon usab, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel." Pamalandong, giunsa man pagkonklud ni Nathaniel nga si Hesus mao ang nahisulat sa balaod. Tungod ba kay si Hesus mingon kaniya nga nakita siya ilawom sa kahoy nga igera? Ang ebanghelyo naglimin sa naghingapin nga misteryo niini. Si Hesus nagsulti nga si Nathaniel hingpit ang iyang pagkamatinud anon, o kini nagkahulugan nga siya ligdong, matarong, straight forward. Ang initial reaction Hesus ngadto kang Nathaniel mao nga kini siya nagtuog yun kang Kristo. Mailawom kini nga pangutana, sa unsang pagkahitabua nga ang usa ka tawo diha-diha dayon mupahayag sa iyang balaanong pagtuo sa usa ka tawo nga una pa lang niya nga naatubang nahimamat? Ang tubag mao kini nga ang Espiritu Santo may nagtug-an kaniya, naghatag kaniya sa espirituhanong gasha sa pagtuo. Ang maayo lang kang Nathaniel nga kinaiya mao nga siya naminaw, namati sa Espiritu Santo nga nagsulti, namulong nganha sa iyang kasing-kasing nga diin mao nagiya kaniya sa dakong pagtuo with conviction and transparency. Diha sa pagtuo, kinahanglan nga himuon nato nga panig-ingnan si Nathaniel. Kinahanglan nga abli usab kita sa Espiritu Santo nga may istorya kanato. Kung unsa atong nadungog should lead us to conviction. Sa walay kukahadlok, walay pagduha-duha. Isulti nato, ipahayag nato ang atong pagtuo. Ipakita nato, ipadungog nato ang atong pagtuo ngadto sa uban. Sa katapusan, sa ibabaw ni ining intriguing encounter tali kang Hesus ug Nathaniel, unta sa kanunay curious ta ug ibuhos nato ang matuod nato nga pagtuo kay dinhi mulambo ta ug masabtan nato ang lihok sa Espiritu Santo.
And as we discover more about our faith, may we always be willing to be God's instrument of good news and salvation to others. Dinhi na lamang ako kutob, daghang salamat. Kini ang inyong igsuon sa pagtuo, Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Dios. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.